Sa atong unang pagbasa, pahinumdom ni San Pablo nga mas importante ang Espiritu Santo kaysa atong lawas. Mas importante ang gitudlo o ang gibuhat sa Espiritu Santo kaysa gitudlo o sa gibuhat sa atong lawas. Ingay mong tupad, inahan may importante nimo ang Espiritu o ang lawas. Kay ang mga magtotoo sa dihang nituo sila sa Ginoo, pinaagi sa pagsangyaw nila sa Pablo, bisan gani ang mga apostoles sa dihang nituo sila pinaagi sa pagpulong ni Kristo, mikunsad kanila ang Espiritu Santo, nakasulti sila dahil lahing tinulungan, nakabuhat sila mga milagro, giayo nila ang mga sakiton, napapahawak nila ang mga yawa, kinintang ng dili di mabuhat sa lawas. Pero tungod sa ilang kamalaka, sa ilang lawas, matud pang San Pablo, nag-anam silang kawagtang sa ilang focus, nagsigi na silang dipinsa sa ilang lawas, gasigi na silang panindot sa ilang lawas, gasigi nagtagbaw sa ilang lawas. Nasango ba? Matud pang San Pablo, nagsugod mo pagka magtotoo, pinaagi sa Espiritu, niya mo ending mo nga lawas. Niya sa may naas lawas na atong gamit ang balaod dinhis kalibutan, ang mga standard sa kalibutan. Sama nang maingon ang kalibutan, pati kag naong basta dili kuluran imong buhok. Pati kag naong basta katag kag kilay. Pati kag naong basta itom ka o brown ka, kanang yung puti mo na inindot ka naong. Alapot ka kung bubo ka, kanang yung bright. Luoy kay ka kung wa kay kwarta, kanang yung dato ka. Mga ni mga balakot mo sa kalimutan doon. Alapot ka kung putot ka. Hindot kinantaas o height, mga mahay dayo ng mga sila na height na standard karoon na murag mo ang mahay na sila na height na. Ang standard sa kalibutan man doon, dili maka-anticipate sa umaabot. Ang makita ra gyud sa kalibutan kana ra gyud immediate nga result. Maura na nanglitan ingon ka mag-exercise ka mo dako imong lawas, himsog imong lawas, mga immediate result. Pero dili na ka-anticipate kon maimpierno ba ka, makita ba kag away. Kaya sige nakagpanaway sa bating lawas, sige nakagkasina sa bating lawas, o sa kanindot sa lawas niya, ikaw bating lawas, mga inana. Niya magtigom nakagkwarta, daghan kayong kwarta imong tigomon para mas munindot pag yun imong lawas, munindot imong gipuyan, munindot imong gisakyan. Immediate nga result ni mo nita, lipay kayo sa una, ang among balay, sus, agas na yung atok, timpubliha karon kaluoy Ginoo mansyon na. Salamat Ginoo, pero wala ka kahibaw sa imo anang pag sige higugma anang klasiha sa kunuhay katumanan sa imong pangandoy. Nahimo kang daw, nahimo kang isipan, nahimo kang masukanon. Di ba? Dili nga imong tupad na dili ka masukanon, di ka dali masuko. Siya kasagaran na mga nindot og balay, nindot og sakyanan, dali kay na sila masuko. Kasagaran na ng mga busluton og balay, niya way klarong higdaanan, taas kay na sila pasensya.
Sagara nga na sige pakolor sa buhok, sige pamintal ang now, mga masinamon, kaya na sila. Dali kaya na sila ma-insecure kung naimurag mas nindot nilang buhok, nindot nilang now. Pero kanang huwag magpakolor sa buhok, huwag pamintal sa now, kuso kaya na mo appreciate sa iyang isig katahan. Mudahin kayo na siya. Pero kanang huwag, luos na nagpanong. Umayangay. Punan pagi niya, ako yun. Ako yun. Oo na. Pero di sa nonta na, no? Pero na, kasagaran. Mao na, ingon si Kristo, diri sa atong Ebanghelyo, pangayo mo ngadto sa amahan. Ayaw kauaw pagpangayo sa amahan. Nya gihimuan ganin nya example kadtong mangayo na higala, nya natug ng iyang higala, nya wa man siya mauwaw sigig pangayo, mihatag tong higala na mibalibad na unta, matud pa niya ni Kristo, tungod na kay wa ka mauwaw pagsigig pangayo. Manaingon na siya, pangayo kamo o kamo hatagan, pagtuktok kamo o kamo ablihan, pangita kamo o kamo makakaplan. Kini dili ni pagtudlo nato nga magsiging pangayo sama ni ato dinhi adinhi na maglinya yun ato na lang schedulean mubayulit pagit sa schedule. Ang pasabot ani parabol ni Kristo, pangayo ngadto sa amahan. Nga sa mga itong pangayoon sa amahan, matod pa ni Kristo dire, ihatag dayon niya nimo ang Espiritu Santo. Kaya nga naman, naaman sa Espiritu Santo ang tanan nga maayo nga atong gikinahanglan. Ang Espiritu Santo mao maghatag nato sa tanan nga maayo. Sa usab pagi, iya tang tudluan kay advocate man siya, teacher man siya, inspirer man siya, tudluan niya unsay buhaton nato aron makabot nato ang maayo natong mga gikinahanglan. Iya sa tang warningan, iya sa tang badlungon kung ang atong mga pangandoy makadawat na sa atong umaabot. Kaya ang nagubag karon, naminaw pa na sila sa Espiritu Santo, doon kayo na silang iwarningan, tingali sa Espiritu Santo, ay mo pagsigig himo ang mga missile, mga rockets nga mga makamatay, mga bomba nga nuklear, kay mo abot yung panahon na ganahan na kay mong magsigig pabuto ana. Tanawa karon, di ba na social media, tag 100 missiles, tag 180, tag 200 missiles, maglupat na kanto sa laing nasod, kanto pa doon sa Israel, katong among gisuroy-suroyan sa una sa to, Holy Land, Jerusalem. Pero, inahuli yun, inaganay ng mga tao dito. Tungod anang mukalit lang, palupad. Dili pa na mga sundao ha, niya to, mga rockets pa lang, gikan dito sa laing nasod, padungan to sa Israel, bawo sa Israel, mga rockets, mga missiles, taghang mabungkag mga buildings, sige construct ng building, bungkag lang. Kita din yun, pag kita kahong magbayad sa itong building, sige na, imulupad na. Ay man itong Israel, kaya naaman sila pag-counter para dili mutumpas yuta, gamay rin itumpas yuta kuno. Kita, sa kaya ito ikontra, ang dahos duli. Masaga na itong dahos saging, di ba dahil? Bungkag na. Pero warning ng Espiritu Santo ay pagsigigtigo man ng armas igugubat, kay ganahan dyan kay kagubat. Magluklok ka ni kag pusil diri sa imong hawak, ganahan dyan kay kang mamusil. Muna mo pasingit dahil ka, sige, saan? Sabay gusto nimo. Kaya ang imo, magamit ko niya akong pusil. Ayaw pagtakin-takin na ng sundang, kay manigbas yung ka. Di ba? Ayaw pagsigig practice og sukmag ng pansimbag, kay manukmag yung ka. Ano. Pero butang yan imong kasing-kasing o gugma,
Di ba magsigi jud kang higugma. Butangi ang imong kasing-kasing sa pagkamaluluyon, magsigi jud kang kaluoy. Butangi ang imong kasing-kasing og espiritu sa pagpasaylo, magsigi jud kang pasaylo. Nya kini mga butanga gikinahanglan kay ni nato. Pagka mapasayloon, pagka mahigugmaon, pagka manuluyon, nanga-stress na ta tungod ani atong away, kining binungulay, kaning pagsigig dinautay, daghan na ganing na naghikog ana. Bisan kani karon nanimba dinhi na may mga bugat ug dughan ani karon kay wa ka pasaylo, gasigi pag dinautay, no? Milingay imong tupad, ina gaan ra gyud imong dughan. Nagaan ra imong dughan karon. Oh, ana. O wa gani, bugat gani, bisan pagpila ka mo kwarta imong ibutang diha, pila ka bilyon na kwarta, dili na makapagaan sa imong dughan. Tungod kay nag-away na mo sa imong igsuon, nag-away na mo sa imong silingan, sa imong office mate, sa imong anak, imong igsuon. Bisan pa kung sa kadako sa imong balay o kanindot sa imong higdaanan, maglisod na nagkatog, kay dahil daghang naghasol sa imong unahuna, ang imong kalakot, ang imong kasina, ang imong kabalaka, ang imong mga utang, awa ni mo mabayad, o kana ba kang mga utang, manha ni mo, awa pa ni mo mapaningil, nagsige na balikas nila, mga way batasan, mga bagagnaw, mga mapahimuslano, ana. Unsa may pangayon tos Ginoo, lamdagi ko Ginoo aron mawagtang ning akong kabugat sa akong unahuna. Muna ingon San Pablo, diha mo focus sa Espiritu Santo. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, dayga ang Ginoo Dios ni Israel kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Unsa may gidas Ginoo sa pagduaw niya dinhi sa iyang lungsod nga mao ang kalibutan, gisimboluhan sa Jerusalem, sa nasod sa Israel, ang piniling katawhan sa Dios. Unsa may gidaan niya? Unsay gidas Ginoo? Kaluwasan, salvation. Unsa man ang salvation? Whole package na, lawas og kalag. Lisod kayo kung magsigir tagluwas og lawas niya patay ang kalag. Lisod sa kay magsigit tagluwas og kalag, patay ang lawas. Muna kining Panginoong Kristo, pangita kamo, pagtuktok kamo, pangayo kamo, pasabot, magkugi ta. Kugig ampo, kugig og trabaho. Kanang Panginoong Kristo, bulahan kamo mga kabos, tungod kay ang mga kabos, tugihan ang trabaho, dali ng sugoon, makaluwas kita sila. Mainyo ang gingharian sa langit, sa tupanaan ninyo ang kaluwasan, basta nahigugma kas kakabos. Pero nahigugma kas pagpadato, kasagaran ana mga dato, dili na masugo. No? Okay. Musugo mo sa inyong employer na ipaalsa inyong lamisa kay pabalhin yung butang. Kung na'y mamatay ang ilaga diya sa iyong opisina, kisa may inyong tawgon, ang janitor o ang imong manager. Ang mag-igno ni mo imong manager, sir, ikamang na ko diya, sir, muna magnaad yung patay ang ilaga. Ang imong pakamangon dito, ang janitor, niya pa der, o kita na lang sa tanan, mahimong kabos, kinsa naman lang sa imang warta. Hindi na yung isyo. Kinsa naman lang imang warta. Nagakinhanglan ng tagkwarta aron ipalit og pagkaon. Wa man sa tingon ang Ginoo pag tinakulan. Ang ingos Ginoo higugma lang ang kakabos. Pero matud pang San Pablo, kanang tapulan ay sa nagpakana. Pagkugi kaya ang Ginoo wa magtudlo nato sa pagtinakulan. Gani usa sa 7 capital sins ang sloth kanang katapulan. Capital sin na siya, pagpugi, apan ang imong kapugi, dili para sa imong kaugalingon aron ka madato, kundi nikugi ka para sa katilingban. Aron ang tanan, mabulahan, dili lang ikaw. Nganong naamaroy, billions of people
nga naa sa state sa poverty. Labi na din sa atong nasod. Matod pa nila, mga 80% naa sa state of poverty. 20% naa sa nang gitawag na to above average. Ngano man ang tungod kay daghan ang nangandoy nga magdato, wa maghuna-huna sa iyang tibuok kauban nga Pilipinos. Kini karong ato mga politicians nga nanagan, tanawa diha kinsay nahigugma sa kabos, mao'y butari. Mga arang-arang mga nila pagkabutang, pero kinsa Manila ang nahigugma sa mga kabos. Nagbangduna na track record ng kamaong utabang sa panginhanglan sa mga kabos. Maunay butara na to. Yung sa man pagtabang ang mga kabos, kanang na ang mga gitawag na to sustainable na mga sistema sa pagtabang, sama ng pagpanguma, agriculture, kadala mga farm to markets roads, ang nanaghimo ana, naghunahon yun nga magamit ni. Diba? Dili kay musaka ka dito, magdakag helicopter niya, imo silang tagaan o usa ka sakong bugas. Ikahurot sa usa ka sakong bugas, wa na sa bugas. Pero imo nang himo ag farm to market road, niya tagaan nimo sila og nindot nga education about agriculture niya suportahan tibuok nilang kinabuhi, ilan na ng praktison, bisag mamatay pa ka, ilan na ginang praktison, mauna gitawag og sustainable. Mga fisherman, at tuon nimo, tagaan nimo tag 5 kilo rice para sa atong gibuhat. Kuha mo na, banid naman na siya, ngadto sa samad na dako kayo ang poverty. Tudloi sila, suportahi sila. Naana sa atong gobyerno, minus lang ang pag-implementar. Kaya matod pas mga reports, nato sa mabasa, nagsige sila glalis diha, porting daghanang nangawagta nga kwarta na hangtod karon dili pa makitaan sa atong mga ahensya nga nagsigig pangita ng kwarta, mga walas hangin ang dagko kay mga billions of pesos nga intended for noble projects. Ato na ning hunongon, mangita na tag mga tao nga atong butaran kadtong nahigugma sa pagtabang sa katilingban, dili tong nahigugma sa ilang kaugalingon. Gilas na lang lingi bing na mutabang nakagpalit sa slat. Ina katilingbanon ang giling slat ni Father, mutabang na kang ako mong sultihan aron mo kay bao pila na ato rong katilingbanong obligasyon sa atong SPF DAG para ni sa atong kumbento. Mayroon mo na lang nakasagaran ang trabaho diya, gamay na lang kayo tingali mga end of this month, mahuman na natin ang trabaho, pero ang palitonon na slot, daghan pa. Ang atong halin, 40,713 ka slots, o niya napay 19,287 ka slots na available. Tag 500 pesos per slot. Nasa ni siya 16 slot challenge, nakadawat na sa tag ang matag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 263 ka 16 slot challenge. Sa SPF DAG na siya para sa kumbento. Yan para sa atong mga ipanghatag, o anang itong hatag na itong mga bugas, kinagmay na lang nilong hibilin para na sa atong kapistahan. Hindi masigay na po na tingali ang atong budget na yung pista, kaya ito na yung ginoo ng urag agape niya kani para sa pagtukod ng mga balay. Kaya magtukod ng mga balay sugod karong buwan sa November. Ang atong CTUMM na halina na tag 22,493 ka slots, na apay 47,507 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 61 slot challenge, nga tag 6,100, 120 na sad ang atong nadawat. Yan, ato sa tisap, padayon patang bidawat, kaya para ni sa ato niyang pagsigig paningkamot na magsugdan at tukod kining atong kolumbaryo.
So atong kappakan ang tanan nga namalit niini. Salamat kayo. Kaning mga tawhana nga namalit na tugsla mao ni dungay kasing-kasing na kabos. Kanabang kamaong manghatag. Ang kabos ra gyud nga kasing-kasing mo'y kamaong manghatag. Kay kanang mga dato o kasing-kasing tigong ginahila. Na may taong daghang kwarta pero kusog kay manghatag. Kabos nagkasing-kasing. Nasa'y tao nga way kwarta pero di gyud manghatag, dato nagkasing-kasing. Mao nay gipasabot ni Kristo nga bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit mao ang panaghiusa, pagtinabangay, paghigugmaay, mabuhat ra gina sa mga manggihatagon. Muna kining atong pagampo sa Santos nga Rosario nangandoy tagmuliwat sa atong mahal nga inahan pagka manggihatagon. Pobre si Maria pero manggihatagon kayo. Hasta ang iyang bugtong anak iyang gihatag para sa atong kaluwasan. Hasta ang iyang lawas iyang gihatag ngadto sa Ginoo aron gamiton nga agianan sa manluluwas. Kay kabos man siya, dili lang sa iyang kahimtang, kung dili ang iyang yung kasing-kasing kabos. Pero dato kay si Maria, tungod kay napuno siya sa grasya sa Espiritu Santo. Munang nahimo siyang bulangan, kay puno man sa grasya. Tungod kay wa siya magdato sa bahandi ng kalibutan. Inabot ang matakdan sa mahal na Birhen.